Hi guys, so we're going to unbox iPhone 12 Pro Max and case. The case. So, okay. Mo ni siya ang gihatag nga birthday gift ni Putsi sa ko. Okay. And thank you. Nga, huwag ba lang sa unay? Kana. Unboxing. Butan na, di ba? Sa una kay iPhone ko, then nibalik ko og Android. Android, nag-Samsung, kay giganahan ko itong Samsung S10 Plus. So, karon kay balik tapos ko iPhone 12 Pro Max. Kano saan siya na-release? Kapon. Kagahapon ba jud din siya na-release, pero Pre-order. Ikaw, So, nag-pre-order ko ni pag November 6. Kay mo na start sa pre-order. So, nag-pre-order ko siya. then nakuha niya kagahapon nga timing kaayo nga birthday na ko karon. So, Nindot, dako rin, no? dako ka siya sa akong kamot. Ano siya? Gold and iyahang Nindot yung kilid. then iyahang kilid kay gold siya. Shiny kaya. Shiny and all. Kung anong luwala, ano yung chart? Dayon, iyahang on and off. Saan man siya? Volume. Iyahang volume. Kani. Dayon. Muna siya. But, ako i-open. Try na lang camera. Tingnan sila sa mga reviews nila to ang camera sa iPhone 12. So, atong i-try. Diri sa tubangan kay na upat ka circle. But, Camera na. camera siguro ni siya na 1, 2, 3, 4. Or flash na pre-flash yan. Flash. Then, sa likod kay, I don't know, 3 plus. I really don't have any idea about this. Na siya cord. Pero wala siya. Same cord. Lagapon ni siya katong sa iPhone na like, paano, karaan. Ang gagawin. Dayon, ug pin. Para open. Para open. Kani siya. Mao ni siya sulod. Cord. Kanay. So basically, ang phone, kani siya, o ang cord, maura ang sulod. Dayon, I-on daw. Naka-charge pa na. siya siyang i-on. Kanang kigdiri. Kani. Kung may battery, wala. Minghoy. Okay na. So, na siya. So, na-set up na mo ang phone. Mga ni siya. So, lantaw na to karon ang camera. Nato i-try. Selfie muna. Okay. Mag-selfie sa amin. Char. First selfie together. So more to guys. Thank you for watching our videos. Don't forget to like and subscribe our channel. See you for Nadiyan nga hello. See you for the next videos. Thank you.